Mayong adlaw katauhan sa Dios sa Arzdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Welcome po sa mga mihimo sa educational tour sa Tri-City. Kagahapon, Agosto 30, ang pundok sa Tagasugbo, miabot sila sa si Merian, Dado, Cleope, Arnoco, Marbe, Ocampo, Hasmin Go, si Jedis Ocampo, si Franco Ocampo, si si Severino bastante si si Jose si Fusion Ordanita si sila silang tanan mi kagahapon sa Agosto 30 og ang tagpundok sa Uzamis sila si Doctora Rosa Lantaka Ma'am Ajin Razonable sila si Ayan Alima si Marvin Kang si John Magkilat, uban siyang asawa, sila si Loe Rodinas, si Bioli, si si Mario Ponce, si Ninyo Ma, si Ninyo Maravilla, si Michelle Maravilla o si Loe Rodinas o sila si kisa pa, sila si Father Dinding Aguilar o Father Ondo Roma, sila sila si Edgarda Rabado, si si Darwin Humuad, si Cyril Humuad, uh, mipauli siya, sila kagahapon. A ah, ganun, karong, karong adlawa. Karong Agusto Agusto 31. O oh, gikan sila sa Tri-City din sa Asia. Ang atong ibanghilyo karon atong kutloon sumala sa ibanghilyo ni San Lucas. Mibiya si Jesus sa sinaguga o niadto sa balay ni Simon. Niadto higayuna ngadtong higayuna gilantan gilangtan ang ang ugangang babae ni Simon ug gisultihan nila si Isus bahin kaniya miduol siya og mibarug sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton ug gipapahawa niya ang hilanat gihuwasan ang masakiton ug diha diha mibangon siya ug misilbi kanila sa pagka saum-saum na ang tanan nga mahigala nga masakiton sa nagkalilaing balatian, midala kanila nga tukang Hisos, o gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa og -tagsa, giayon niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao, nang gulausab ang mga yawa nga nagsiyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. og gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Hesus sa lungsod ug miadto sa kadapit nga awaaw o gipangita siya sa mga tao sa og diha, diha nga hikitan na siya ila siyang gipugngan sa paglakaw apan miingon siya kanila kinahanglan nga magwali ako sa bayong balita sa gengherian sa Dios ngadto sa ubang lungsod kay mao kini ang tuyo sa Dios siyang pagpadala kanako busa nagwali siya sulod sa mga sinaguga ug sa Hudeya Ebanghelyo sa tungginoo, Ginoo daygo ni o Kristo. igsuon Karong adlaw Merkules, Merkulis, 31, bulan sa Agosto. O sa dili pa di ako makalimot, belated ay birthday greetings ngadto ngadtong pizza 20. Uh, napulo na kaadlaw ang milabay ngadto ni Lowella, taga taga Jerto sa Germany karon. O ari kita sa tong ebanghelyo. Ang ebanghelyo karon gahisgot nga si Hesus mibiya sa sinaguga o miadto sa balay ni Simon. Nindot kayo, no? Kay miabli yun ang pulong, ang atong ibanghilyo karon nga si Jesus gikan di sa sinagoga. Ang sinagoga, mao ang kapilya. Di niya atong makita nga ang atong ginoo si Jesus, aduna yun di ay kinaiya nga magampo din ha sa sinagoga. Kini, usa kini ka-imbitasyon na kita usab kinahanglan, nga adunay panahon nga makaadto sa kapilya sa sinagoga do kay panahon nga magampo nya dinaut unta nga sa imong pagampo muadto ka gayon sa kapilya katubitang dito ko nakaabot man ko dito sa Russia mingon man sila nga kanang godless society dili ba ya pero karon ang Russia di po na maayo ron nga kining nagigubat sa Ukraine pero ang punto nako dinhi mao nga kada bang na na-touch good kaayo ko sa mga Russians, tungod kay sila mga reliyoso kaayo. Kung asa gali ang simbahan, sila bisag pagtuas sa pikas nga dalan, muluhod yun sila o manguros. Ipasabot din nga, doon na yung ang ginoo sa ilang kinabuhi. Ay noon karon ang gihimo ni Putin, inautunta nga siya makaila, nga dili maayo nga magubat mo man panahon ni Pope Pius XII gihangyo siya sa panahon sa First World War World War may gipan gihangyo siya nga iyang panalanginan ang mga armas ug mingon siya I bless peace not war mo to nga usa kini ka maanindot unta nga pagtulunan nga kita sa labi ni Putin nga makailas siya nga dili maayo ang gubat o yung hunungon na ang pag-atake sa Ukraine tungod kay dili man maayo nga dunay gubat ang ebanghelyo karon sa kunang gikaingon si Hesus gikan sa sinagoga daw gipakita din he ang usa ka pagtulon nga kita usab mamahimo nga maampuon og mohapit gayud sa sinagoga og nga, kineng, ni, sa nga kining mi mibiya sa sa sinagoga miadto siya sa balay ni Simon tungod kay ang ugangan ni Simon ugangang babae ni Simon gihilantan man nindot kayo ning pagtulon ano nga si Hesus mibisita sa mga masakiton karon biya nga pandemic lisod biya kayo ang paghimo og pagbisita kay kuyawan pero dili gyud ta balaan nga tawo kay ang balaan nga tawo ihalad man yun nga ngadto sa Ginoo ang iyang kinabuhi nga usahay naman tay kuno-kuno ng nga nabang mahadlok ta nga mobisita pero gibisitahan ni Hesus ang masakiton o dito sa dihang nibisitahan niya mibarug siya sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton o iyang gihikap iyang gipapahawa ang hilanat nga mao ang simbolo sa daotan gihuwasan ang masakiton o diya diha mibangon siya o misilbi kanila sa to pa ay kung kita naayo sa sakit kini gapasabot nga ato di ay nga baguhon ang atong pagpangalagat. Nindot ka ayaw nino? Pagtulunan yun ni. Si Jesus mao ang tuburan sa kaayuhan. Si Jesus mao ang matuod nga tuburan sa medisina. Nga si Jesus mao ang atong kaayuhan. Pero kung kita mamaayo, importante kaayo nga ang atong fokus maugyod ang pagpangalagad. Laki man ang uban, kung maayo nagsakit, mubalik naman maninoon po sa ilang mga dautan nga gihimo munang dili gyud maayo kini biyang pagka kining masakita pamaagi biya kini nga kita mamalandong kay kun magsakita maghigda man gyud ta unya mamalandong kita kun naunsana ang atong kinabuhi sa to pa ay grace gracia pod ay kining ana kita sa higdaanan pero di gyud ta ganahan yun noon pero mao ni ang pagtulunan nga ikaw gipakatulog gipapahulay sa Ginoo aron ikaw mamalandong nga unsay imong nahimo nga dautan imong imong ablihon imong hubuon og ikaw mudawat sa bag-o nga kinabuhi kunya sa paguman nga giayon na ni Hesus ang ugangang babay ni ni Pedro siya ni Silbi kanila kunya nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon sa diha nga nakakita ang mga tao nga giayo ni Hesus ang ugangang babae ni Simon ang ila usab nga masakiton ilang gidala kang Hesus aron mamaayo kini kini pagtulunan kini nga kanabang gidala sa mga tao ha kanabitong kanabitong sinodal help bang ang mga tao mismo mao'y mitabang ang mga tao mismo mo'y midala, ang mga tao mismo mo'y nangandoy usab nga mamaayo ang ilang mga masakiton. Pagtabang sa itong isig katao. Kung ikaw adunay masakiton ng imong gitabangan, ikaw nakatab, nakahimu di ay sa usaka maanindot nga pagtulunan nga kita magtinabangay. Unya, sa diha nga natabangan, natabangan na nila, ang mga mga masakiton adunay uban nga kining giyawaan o misyagit o miingon ikaw mao ang anak sa Dios kay bulungan gyud di ba nga ang matag ebanghelyo do na sulti nga ang yawa nakaila sa atong Ginoo sa to pa di ay makaila gyud ang Ginoo ang, ang mga dautang espiritu sa atong Ginoo muna nga nganu man di ay nga ikaw gi nga ikaw gitintal tungod kay nakaila ang yawa kanimo nga ikaw gipuy sa balaan nga Dios sa to pa di ay kadtong gipuy-an sa yawa di na niya tintalon kay iya naman pero ang tao nga anaa sa Ginoo iya yung tintalon tungod kay gusto man niya nga iya pod nga iya nga mahawakan iyang magunitan ang tao aron iyang maulipon ang i, ang pag ang mamahimong dautan ang maong tao satu pa ang ang yawa na kaila kung kinsa ang balaan mo na nga kung ikaw gitintal pirmi salamat sa ginoo pero ang importante mo o nga ayaw ka pagpadala sa tentasyon Kinala yun nga mo bato ka makigkombati ka sa tentasyon kay ang tentasyon himuon lamang sa tao nga gapuyo sa grasya. Inautunta nga imo kining ma o dinha nga sa diha nga na na kahibalo ang daghang mga tao nga naa si Hesus si iyang ayo ang mga masakiton unya sa diha nga mi mi nabuntag na misobang na ang adlaw mi biya si Hesus sa lungsod og miadto sa dapit nga awaaw og didto nagampo siya nindot kay ni bang pagtulunan sa tung Ginoo sa diha nga siya mitabang sa isig katao mitabang sa mga masakiton giayo ang mga masakiton unya sila naayo na o nga atong Ginoo miadto sa usa ka lugar aron pagampo nindot kay nino kana bang kana bitaw when you help people this will lead you to go to be in union with the Father kay kung kita god mutabang ta sa tuig isig katao, usahay gikapoy naman ta usahay mawad kita sa atong sa atong espiritual nga kinabuhi tungod kay nahurot na pero usahay magingon ta akapoy nako dili nako mo. pero kung adto ta sa Ginoo makig mag ma reinforce ang ato nga grasya tagaan na kita lain na grasya sa Ginoo ug makabalik na usab kita sa pagpangalagad pero ang nindot din himo nga gining giingnan siya nga pagumana ay gi, giingnan siya nga pabilin sa among lugar pero ang ginuo miingon kinahanglan nga muadto sa ako sa lain nga mga lungsod kay mao man kini ang tuyo nga ako gipadala importante kaayo nga dili lang kita magpabilin sa usa lugar kay ang mga tawo nga atong kitabangan, mauna na usab ang mupadayon sa mensahe nga kita magpuyo uban sa Ginoo aron kita makatabang sa itong isig katawo o maukini ang ang buot nga itisok nga pagtulunan sa atong Ginoo. Unsa may atong mga unsa may leksyon nga atong na atong ma makatunan. Tulo ka punto ang akong ihatag. Una, ang kaimportansya nga kita muadto sa sinagoga. Ang kaimportansya nga kita muampo dinha sa atong kapilya. Sinagoga sa karaang testamento, kapilya sa bag-o nga testamento. Unya, ikaduha, mao nga si Hesus mao gayon ang tinubdan sa kaayuhan ang tanan nga mga masakiton gidalangad to sa atong Ginoo iyang gihikap o giatagan sila o kaayuhan silang mga sa ilang mga balatian kita usab muadto sa pari aron dihugan kita sa lana sa anwinting kita mamaayo o mapreparar sa ato nga Kristohanon nga kinabuhi ikadu ikatulo mao nga doon na dito ay panahon nga magampo sa diha nga may alagad si Jesus, human siyang pagpangalagad, doon na yung panahon nga siya may -uban pagbalik sa, sa amahan, aron mahatagan siya balik sa kusog. Unya, ang ikaupat, mao diay nga kita muadto sa lain nga mga lugar, periphery, aron mapadayon ang atong pagsabwag sa mayong balita mo sa sinaguga si Jesus ang timaan sa kompleto nga tinuod nga tinuod nga kining doktor nga siya yun ang tinubdan sa kaayuhan ikatulo nga dunatay panahon sa pagampo sa mga si Jesus dunag yun, panahon human siyang pagpangalagad miadto sa awaaw nga dapit aron nga makiguban na usab sa amahan aron maligon siya ikatulo nga, mubalik kayo kita sa pagsangyaw ug atong adtuon ang labing hilit nga lugar. Iksuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuyan. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa ginoo, sama sa sa kahoy nga gitanong, daplin sa usa kasapa, kansang dahon, dili gayud malaya, timpo sa timbunga, siya mamunga. Iksuon, ugma na usap tungod kay katapusan mangkarong adlaw sa agusto ako ta kamong pahinumduman nga ang bulan sa agusto adunay tulo ka importante nga piyesta sa atong simbahan una ang piyesta sa transfiguration nga mao ang agusto 6 ikaduha mao ang piyesta sa assumption agusto 15 ug ang ikatulo mao ang piyesta sa Queenship of Mary Agosto 22. Mao kini ang tulo ka importante nga piyesta sa simbahan ginaut unta nga kini ato yung hinumduman nga piyesta sa transfiguration din kita giauhag nga sama nga si Hesus na usab kita usab mag-usab sa atong kinabuhi aron adunay transfiguration nga mahitabo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ikaduha ang pagsaka, gipasaka sa langit si Mama Mary, ipasabot usab nga kita aduna poy panahon kung kita magmatinod anon sa tung pagpangalagad, ang atong kalag og lawas mosaka usab ngadto sa langit. Ikatulong nga atong dawaton si Mama Mary, nga una nga nakadawat sa grasya sa pagkaluwa na luwas ug siya nahimong Reyna sa langit ug sa yuta. Hinautunta nga maukini ang atong minumduman sa atong pagsaulog sa bulan sa Agosto. God bless. Mabuhay tayong lahat. Ang pangaliya sa mahal nga Maria, gisangpit sa mga misa noon nga Virgen sa kuta, ang ginoo magapanalangin kratong tanan. Sa ngalan sa sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Welcome, Ace as the Commission on Education, Ninyo Director Rosa Lantaka, ni Ma'am Adjil Razunabli, ni Marvin Kang, ni Ayan Alima, ni Janre Magkilat, ninyong tanan, ako miingon, padayon kita ng Mr. Rubisio sa Commission on Education. Atong iampo ang tanan ng mga Catholic schools, labi na under sa Arzayusisan Commission on Education. Pasalamat sa Malga Bergen Maria, pasalamat sa Ginoo sa yang pagbulig aron mamahimong maayo ang atong paglawig o paghimo sa educational tour ni atong Gikan sa Agosto 24 hangtod sa Agosto 30. God bless. Mabuhay tayong lahat.